Duha ka adlaw na lang tak-upa na ang mga samang nga subay sa kamanduan sa Interagency Task Force o IATF. Ang mga gagmayng patigayon sa gawa sa samang sa Dakbayan sa Talisay may paminos na sa presyo sa mga buwak nga naghibiling mga adlaw. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem. Bob, aron makabawi-bawi ang mga manindahay diha sa gawa sa samang sa Dakbayan sa Talisay ugma nga maoy katapusang adlaw sa dili pa hingpit nga tak-upan kontemporaryong tak-upan ng mga sementeryo ang maninda na kun mo-display sa mga paninda alas 5 pa lang sa buntag inay nga sinaandan nga alas 6 sa buntag. Pipila sa mityabaw nga apektado kining mga manghimuay og lapida gawas sa mga samang. Naghimo sila og lapida sud na sa 20 ka tuig. Karong tuiga ni minus og katunga ang nagpahimo og lapida samtang misa ka usab og tagsa ka gatos ka pesos ang matag lapida tungod sa pagsaka sa presyo sa mga materialis. Minus kayo karon ang nagpabuhat dili para sa nangaging tuig ba kay ang sauna god sa liwas pesos Talisay daghan namang mga rediregon. Una nga pagbuhat na gid daghan jud apiki gini sahay. Sahay magkuan na pakuan lang uban. Maliban na lang gid kay di na mada. Karon na wala. Dawat lang may kay wala na magikuha. Kunang lapida maker ang nipaumento gamay sa ilahang mga presyo sa lapida, ang kining mga in-demand kayo panahon sa kalag-kalag sama lang ini mga bulak ug mga kandila ang nipaus-us sinuon sa ilang presyo. Sama lang ni ining bulak nga kun kani adto tag 500 pesos kining arranged flower karon tag 200 pesos na lang. Samtang kining sa una nga tag 50 pesos karon tag 30 pesos na lang. Ug kining mga presyo sa kandila ang pabilin sa kun unsay presyo tuniaging tuig. Samtang giminusan og katunga ang presyo sa gibaligyang buwak tungod kay ugma mao na may katapusang adlaw sa ilang pagpamaligya gawas sa mga samang una temporaryong tak-upan. Pipila sa mga namaligya og buwak ug kandila sa mga samang sa Talisay City nangumpra sa ilang gibaligya sa Dakbayan sa Sugbo. Apan ang miangkat sa ilang baligya sa Dakbayan sa Talisay lang ni pauminto og tag 10 pesos sa ilang mga baligya. Lahi lang dili para sa kanang naikalag-kalag ba kay magdasok ang mga tao. Kay sirado naman ang samang sugod Huwebes hangtod sa Nobyembre 4. Uban kanila, mga dlawon og baligya ugma aron mahalinan og ubay-ubay. Oo, kay last day naman sa mga yawat na lang sa ugma. Para 5 PM close na gid siya. Higpit ang pagpatuman sa health protocol ug sa seguridad tungod kay did-an nga makasudang way face mask ug sa ubang gidili. Gani adunay usa ka lalaki nga wa pasudla sa samang ganihang buntag kay nagdala og sundang. Bob, gihulagway sa otoridad nga karong adlaw ni minus ang pagdagsa sa mga tawo diha sa sementeryo sa Dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga ila na dang gipanlantawan ug gipangandaman ang posibleng pagdagsa sa mga tawo ugma. Bob, Daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.